news mga katropa, mga risk factor sa taas nga kolesterol nga angay na tong masayran. Unsa man kini mga katropa, atong sayron kini karon sa tong health news. Ang kolesterol mga katropa usa kini ka waxy fat-like substance nga binuhat sa atong mga atay ug sagad nga makuha sa pagkaon sama sa karne, dairy products ug itlog. Ang atong lawas kinahanglan nga makontrol ang kolesterol aron kini makatrabaho og tarong. Ang sobra o sobra sa kadaghanan o sobra nga kadaghan sa kolesterol mga katropa makapataas sa risgo sa heart disease o uban pang mga sakit. Sumala sa pagtuon, daghan ang posibleng makahatag og posibilidad sa pagtaas sa kolesterol sa lawas ug pipila niini mamahimo natong makontrol ug ang uban subling dili nato makontrolar. Usa sa mga risk factor nga dili nato makontrol isip usa ka tawo mao ang edad, gender ug history sa pamilya. Sumala pa nga kung kita magkaedad og 55 pataas. Dako na ang risgo mga katropa sa pagtaas sa kolesterol. Ingon man ang mga babae nga niagi na og menopause. Samtang sa pikas bahin, duna usab pipila ka mga risk factor nga mamahimo natong makontrolar sa tao. Lakip niini ang diet, timbang, physical activity o exercise, smoking o type 2 diabetes o high blood pressure. Kini nga mga risgo pwedeng makontrol sanglit ana sa atong disiplina o lifestyle ang yawe niini aron nga mapababa ang level sa kolesterol sa lawas. Mga katropa, mas maayo nga makabaton kita og aktibo nga lifestyle ug paglikay sa mga makadaot nga mga gawi. Sa lawas samtang sama sa pagpatuyang sa kaon, panigarilyo, pag-inom aron maminusan ang risgo sa pagtaas sa kolesterol sa atong mga lawas. Salamat sa katawag aning kasayuran katropan Jisrael. Aga the best yung ining magpabawas ta og kolesterol. Kay kanang sobra-sobra nga ang kolesterol dagan dapat na si obligasyon sa tong lawas. Naa. Pero kung sobra-sobra na pud siya, mo na pud mo balintong sa imo. Naman na ginatawag nga good and bad cholesterol good. Yeah, kung kita rin mo edad tag 55 pa rin lar, kaning mabutag 55 years old pataas. Pataas. Medyo dili na makontrol lang ato ang kolesterol mo, taas gyud na siya. Mutaas na gyud. Mo na nga kinahanglan tanaw gud si Kuan, tanaw gyud itong mga artista nga sila Sylvester Stallone, sila Arnold Schwarzenegger. Di ba nga sa una dagko ka ng mga lawas. Pagabot og 55 wala na ning nagyapon nilang mga bodybuilding pero murag ning tambok na gid sila. Siguro bitaw tao mo saka ang edad mo dako gid ang lawas. Lawas si Kuan, si Eric Morales. To kalaban ni Pacquiao. Di ba? Sa una kay payat si unya Eric Kakay.